Sa Biblia, mabasa nato letra por letra, mga pari, sinugo sa Ginoong Dios nga labing kamanan. Ang dili mabasa sa Biblia, og never gitudlo ni Kristo og sa iyang mga apostol, ang kining mga pastoy nga nang buto lang after 16th century gisugo sa Dios. Wa gyud na sa Biblia. Rabihan na lang gyud nimo kabakakon. Nakoy basahon, Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimo mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tingsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Karon maingon ka nga walay mabasa nga pastor sa Biblia. Grabihan na gyud nimo. Ang imong pangalan sino? Unsang day apelyido nimo ngaling? God bless na lang, igsoon. Kining amigo natong tagak nga nagpaalig-alig og tubag sa atong presentation sa ato ang reels, the more siya nga nagahatag og tubag sa kuha, the more nga nagapakita siya siyang pagka-ignorante sa gitawag og balaang kasulatan. Kung naminaw pa ni siya og tarong sa ako ang tawag ining presentation, ang mahitabo ini di na ni mo ribat ni. Di na ni tawag ining mo reply niya. Ako paghihimuong sinungaling kaya sino daw kong apelyido niya pagka man ngaling kamo man ang sinungaling. Dili man ako. Nga naman tanaw man akong presentation paminawag tarong. Paminawag tarong kay para nakakaton ka. Ang akong giingon dili ta makabasa sa balaang kasulatan bisag usa ka sitas. Na kini mga pastoy nga nang buto lang, mingbuto lang after 16th century or ika-16 ka siglo nga gisugo ng Kristo, wa tay mabasa ana. Wa ko maingon nga way mabasa pulong pastor sa Biblia. Nabi to tay mabasa pulong pastor sa Biblia, pero di man na kamo. Kalayo ba ninyo tinai? Gisulat ang libro kanang gitawag og epistola ni San Pablo ngadto sa episode chapter 4 verse 11 kanang gi-quote nimo nga tawag ini nga sitas. Gisulat na in between sa 60 AD hangtod sa 63 AD. Kamo ning buto mo after 16th century, giunsa nyo pag-connect ni anang maong gitawag og sitasa. So nagbasa-basa lang mo, angkon-angkon lang mga wa mo'y koneksyon sa gitawag og balaang kasulatan. Mabita akong giingon, after 16th century, daghan mga minute, mga bakakon, usan na ni. Ang iyang pagkabutbuton, ang iyang pagkabakakon, ipahid pas ko, liman ka gikot-kot lang niya ang Ephesians chapter 4 verse 11, kumo kay na ay mabasang pastor, apil na sila. Wa kalipakig colored ana. Again ha, gisulat ni San Pablo ng maong libro ha, 1st century. Kamo bing buto mo after 16th century na. So saan nyo pag-connect sa 1st century nga tawag ining letters of the apostles? Wala mo yung gitawag o connection. Munang bisang pagkapila mo mo angkon, kanang inyong dapat i-claim ninyo, dapat inyong hanang i-prove. Okay. Atoan lang tawag ining sumadahon mga sir ug mga apiling atong higalang tagak. Ang imong gi-quote nga libro, Ephesians chapter 4 verse 11. Unsa may gusto ni San Pablo din ha? Kinahanglan ipaligo niya ang tibuok iglesia, pinaagi sa mga gasa nga gihatag sa Dios ni ining maong iglesia ha. Kanang giingon din ng pastor, dili na pastoy nga nang buto lang after 16th century, kundi referring na dito sa mga obispo. Acts of the Apostles chapter 20 verse 28. Same nga tawag ining apostol nga nagsuot anang Ephesians. Ang misulti sa Acts chapter 20 verse 28 nga kanang maong iglesia ang gitugyan din na sa Espiritu Santo nga mahimong magbalantay mga obispo. Kay ang panag-ingnan sa pagkapastor si Kristo. Si Kristo nga pastor at the same time pari. So kanang Ephesians chapter 4 verse 11 kanang gisulti na Saint Paul din ha, refer na dito sa pastor nga pari. Dili kay pastor nga dili pari, kay pastoy na. Pastoy na. So karon unsay mahitabo? Unsa niyo pag-connect? Mahimo mo mong bakakon. Kamo gyud ang tawag ining bakakon kay sa hinungdan nga wa mo connection anang Ephesians chapter 4 verse 11. Nganong ga-quote-quote man mo? Nganong inyo man nagikutlo nga umoy labot ana? Nganong inyo man nang ginakuha nga text nga gawas man mo anang sitasa kay pagsulat anang sitasa ulahiraw kay mo nangabot. Di ba? Number 2, kanang gisulti din nga pastor pari man na, obispo. Inya sa inyo na may pari. Di ba? Supak maganda mo pari. Number 3 nga tawag ini nga point, ang Ephesians chapter 4 verse 11 kanang giingon din ng pastor mga pinadala na.
gipadala na gikan sa unang siglo hangtod sa karon nga panahon. Romans chapter 10 verse 14 to 15 kamo. Kasi may nagpadala ninyo. Claim na pud mo nga apil mo ng St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Diha palang daan palpak na mo eh. Palpak na mo na nga, the more ka magribat-ribat sa kuha, the more nga makitaan or mailan sa mga tao nga ignorante mo sa gitawag og balaang kasulatan. Di man ka dito ra sa ni focus nga wala daw kuno ko nisulti daw kuno ko nga way mabasa sa Biblia pulong pastor. Di man ko parehan ninyo ignorante. Diba? Ako gayong klaro kay na ho. Walay mabasa sa Biblia nga ang mga pastor nga niboto after 16th century. Way mabasa ana. Nya, hawid ka sa pulong pastor. Wa mo ilabot ana. Wa mo ilabot anang sitasa ngano man kay kanang inyong sekta sulpotra. Way koneksyon sa mga writings sa mga apostles sa 1st century AD. O prueba niya nga wa mo ilabot kanang inyong pundok rehistrado. Ang mga apostoles kaniadto nagpasakop sa pundok na dili rehistrado. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.